Ang akong pangutana ron, naghisgot pa na atong leksyon og mahitungod sa difference ang kalainan sa apocalyptic o classical prophecies. So gusto nato nga ato nang i-explicar og dugang kay makapalibog biya pod. Agi pod og sumpay mga kaigsoon no sa literary structure og kining kalainan sa classical og sa apocalyptic prophecy. Mao ni ang pinakadako nga kalainan sa Book of Daniel with other prophetic books nga naa sa Biblia mga kaigsunan. Ma-consider nato ni sila og mga classical prophecies, whereas kang Daniel apil ang revelation mga kaigsunan, maapil na to ni siya sa category sa apocalyptic, which has a significance in the end time. Muna buti pasabot sa pulong apocalyptic mga kaigsunan. Pero gikan sa literary structure, paingon sa apocalyptic, makita ni mo din nga essential element sa prophecy sa Dios kini gitawag og repetition, Pastor Ed. So, nasabta na to no sa chiastic structure nga mao ni ang team sa unang bahin. Ninaog siya diri tunga unya paglusot niya paingon diri pikas tumoy gibalik lang gihapon ang sama nga team mga kaigsunan, which is very purposely done sa Ginoo aron mahatagan og additional emphasis ang mga butang nga gusto niyang tagaag pagtagad sa iyahang mga katawhan. Now we will give to Pastor Ed kining gitawag natong kalainan between classic and kining apocalyptic prophecy. I'm sorry, Pastor Ed. Ang apocalyptic prophecy, largely characteristic na sa Daniel o sa Revelation, sa gisgutan ni Pastor Hisbon, naghisgot sa mga panghitabo nga ma-confirm nimo nga nahitabo gyud tungod kay ang mga simbolo nga nagsunod-sunod ug matudlo na ang iyang kahulugan in the course of time in history. Correct. Wala man kay laing mahimo mo conclude karon man nga tinuod man gini kay another area nga gusto nako ma-insert ini nga discussion nato ang mga scholars good sa Bible prophecy particularly na kategorya ni sila og tulo or upat ka kategorya. May mga tao nga gingalag preterists. Ato lang ning isgutan because this is very important. Ang preterists mga tao na nga nag-ingon kanang panagna sa Daniel, kanang panagna sa pinadayag, nahitabo na kaniadto ra, dugay na kaayo. Meaning, ayaw na mo paghuwat nga matuman pa na ron, kay human na katuman kaniadto, ginganlan na sila preterists. Mga tao nga, moingon nga, kanang mga tagnaa, dugay na kanang little horn diya sa Daniel chapter 7, si Antiochus Epiphanes na kaniadto sa mga Grigo. Meaning, gitudlo nila ang panghitabo kaniadto ra. Ang contrast sad niini, kanang ginganlan pug futurists. Moingon man sad ang futurists sa imo nga, oy, nagsige mog ingon nga nangatuman na wala. Tuwa pas umalabot, wa pa sa atong panahon, umaabot pa na mo na nga futurists. Coincidentally mga igsoon, kung inyong tanawon ang inyong ilapad ang inyong pag-research ining preterism o futurism, ulos ni sila mga Jesuit priests. Ang nagpaluyo sa preterism is a Jesuit priest. Ang nagpaluyo sa futurism, ang Jesuit priest. Meaning, these are scholars. Now, why are they not interpreting the prophecies in the same way? Because ginganlan man gud po ni sa kategorya namo nga nagtuon og Biblia, doon namang gutay ginganlan hermeneutical and homiletical freedom. Ang kanang hermeneutical og homiletical freedom, ang kagawasan na sa kada usa nga nagtuon sa pag-express sa iyahang nadiskubrihan. So dili gina sila magkatugma bisan pa og maura ang ilang mga eskwelahan kay when they make their dissertation, they have to support the thesis that they have already stood. So, muna nga, ang preterist na, apan kining ato nga grupo, wala ta mo tuo sa preterism nga, nangahitabo na tanan kani adto, or moingon ta nga, ugma pa na, dili po taan ang futurist. Ang atong pagtuo, naa sa gingalag the historicist point of view kanang point nga kanang gingalag historicist point of view ang kining mga tagnaa nagsubay ni sa mga hitabo sa kalibutan. Ang katumanan nila it is in the course of time in history. Sa ato pa may nahitabo na kaniadto muna nang Daniel chapter 2 humana ang time sa Babylonia, humana ang Media ug Persia, humana ang Grisya, humana ang Roma, niya nata sa
divided kingdoms of the world nga gisimboluhan sa napulo katudlo. Muna nang gingalag historicist point of view. Yeah, Ang historicist point of view nagtudlo nga dili ta mo ingon nga kaniadto ra, di po ta mo ingon nga ugma pa, kundili nagakahitabo ang katumanan sa tagna in the course of time in history. Some of which are fulfilled in our time, some had been fulfilled before, and some we are still going to wait for their fulfillment in the future. Thank you, thank you. Salamat kayo murag natin-aw gid natong pag-ayo mga kaigsuonan kining lain-lain nga matang sa pagtan-aw sa propesiya. Unya nakita nato karon as a historicist view mga igsuon sa atong pagtan-aw, pagtuki, pag-interpret niini nga prophecy mga kaigsuonan. Imong mapamatud-an nga ang kasaysayan or history is actually the fulfillment of prophecy. Yeah. So kung unsay gitagna ang tanan nga mga tagna mga kaigsuonan kaniadto nga tuman ni sigon sa natala sa atong kasaysayan mga kaigsuonan. And we are just looking into other prophecies being fulfilled sa atong panahon karon mga kaigsuonan. Ug nakita nato nga ang tanang gisulti ni Daniel mga igsoon nag-anab na og katuman ang tanan. We are now actually in the last final parts. Gari nakahisgot ni siya og terms diri sa katapusang bahin sa Daniel nga giingon nga time of the end or the end of time, kining tanan mga igsoon, bantay lang ninyo ni sa unahan, ato ning matuki unya sa unahan. Now, we will go back to the point of the difference between classical and apocalyptic prophecies mga igsoon. So, naani sila dagko kayo nga mga kalainan ug masabtan sab nato agig paghangop ni ining Daniel karon as an apocalyptic prophecy. Pastor Ed, among ihatag nimo sa bang higayon. Apocalyptic tungod kay mo-reveal man ni siya sa umalabot nga panghitabo nga i-anticipate gyud sa mga tao. In most cases, ang makita sa manalagna giportray sa Ginoo pinaagig symbols. Unya mo anticipate lang siya nga makasabot siya niini sa dihang ang symbol ianam og unravel sa iya as soon as the fulfillment has come. Nang gingalag siya apocalyptic kay symbols man ang gihatag kaniya. Apan dili gyud masipyat ang iyang katumanan because it's symbolic. Inig kaabot ini nga simbolo, makita nimong katumanan mo it's revealing the events of the future. Kining classical nga prophecy, masabtan nimo nga ang gihatag sa mga propeta, mga panagna sa pasidaan nga conditional ang katumanan. Ang usa ka perfect example ni ining classical nga gitawag natog conditional ang katumanan. Wala iagig mga symbols, gisgutan lang ang mahitabo. Apan whether matuman ka na nga propesya or dili will be very dependent on how people will respond. For example, ang kanang kang Jonah nga kaagi. Dito sa Gisugo siya sa Ginoo. Adtua ang mga tao sa Nineveh. Kay grabe na ang ilang kadautan, dili na nako maagwanta. Ug sa ato ng panahonan karon, murag nagpasidaan ang Ginoo nga it will be destroyed because of the overwhelming di na matabang nga pagkadautan. Apan in the course of time, bisag portray na, giwali na ni Jonah ang unsay mahitabo according to what is revealed to him by God. Kaya mo manangalag prophecy. God revealing His will to man. Manangalag prophecy. Ang balipod ni ana kanang revealed will sa Ginoo paingon sa tao, gipadayag sa tao paingon sa mga tao. Muna nang real nga act of prophecy. A person is speaking on behalf of God. God's message is channeled to a prophet and the prophet speaks that out to the people. Muna nga lag prophecy. Apan ang classical prophecy gipasidaan ang mahitabo. Pero ang katumanan ana is subject to condition. Munang nahitabo sa Jonah, pag repent nila, wala gipadayon ang destruction. Apan kung wala pa nag-repent, munang ang main difference gyud sa apocalyptic o sa classical history mao nga ang apocalyptic prophecy, the certainty of the things that will happen is already portrayed in the symbols seen by the prophet himself. Okay. In the vision or in dreams. Yeah. Samtang ang classical, gisulti lang ang mahitabo. Ang katumanan is subject to how people respond. Yeah. So, agi og pagbangil mga kaigsunan nining mga punto, makita nimo ang dakong kalainan nining duruha. Ang classical prophecy is sometimes very conditional.
subot ipasabot mag-agad siya sa respond sa tao nga gitagnaan mga kaigsunan, whereas kining apocalyptic prophecy is very unconditional mga kaigsunan. Kung unsa nay gitagna nga mahitabo sa unahan, di gyud na masipyat mga kaigsunan, mahitabo gyud na sa iyahang aktual nga mga panahon kung asa kanigi plano si Ginoo. Another difference probably kung imong tanaw na nahisgutan na ni Pastor Ed kaganina nga ang apocalyptic mga kaigsunan is very symbolic. Daghan kayog mga simbolo nga gipanggamit ang Ginoo when it comes to apocalyptic prophecy. Makita nimo din ha nga ang mga mananap nga mapintas nagsimbolo sa mga empires o mga gingharian, ang yuta, ang tubig o ang uban pa nga mga items nga makita nimo in prophecy is very much symbolic mga kaigsunan. Whereas sa classical wala kayo gagamit og mga panag-ing og kining pasumbingay ang Ginoo. Unya naobserbahan din in classical prophecy kasagara ra gyud sa ingon, thus saith the Lord. Mao ni ang gisulti sa Dios alang niini mga tawhana, alang niini nga nasod, and it's been discovered nga more than 1,600 times nga kini nga classic nga statement mga kaigsunan imong makaplagan in the classical prophecies. And now daghan tag makatunan niining ato ang gitan-aw karon sa lesson, unya Daniel will not cease to surprise every sincere student mga kaigsunan. Masurpresa gyud ka bisan sa amo dinhi nga nakatuki na kaniadto ug unsa ni sa subject sa Daniel and Revelation sa kaniadto sa seminary mga kaigsunan, pero karon kung imong basahon makapanglingo-lingo kang makaingon wa ko ni makita nga punto kaniadto. Ni aday ni gihapon dinhi